Ang among trabaho, mga walang bagagay. Kamunog migo, pabayo at kumay. Jerry! Kita, Abong kita ng talo, sorry. sabi lang kung Doon, di ko kanta. Doon, di ba? Doon, di. Lagay ko manggo. Wala na eh. Kanta kayo ba? Kanta eh. Ay, Korea. Dali ah. Diba? Abong kita ng tanong, sabi lang kung gamot yung kahon. Walay laing trabaho, kasi man makalulukoy. Ang among kalipay, awit lang sa mga silahoy. Huwag dinuyugan sa ginuyuhoy. Sa mata Domingo. Kaming musimba, pag-ampo sa Ginoo, harong taga-agrasya, paninigahuman, sa tiyanggihan kami mamahaw, ang among walang babay, luak buwag na kabaw. Tumangkakabos Among na ang bisan, bawa malipayo. Ito na kay kamatan. Ito na ako puputin. Ito na ako maglabing-labing. Ang bata kung kasing-kasing nangandun makakita na girlfriend. Nagtuon akong susunaliyo. Aron ingon ulit tawon. Si inom akong tuba o pino. Aron mo bilib sila pag-ayo. Si nanay ko bawi na kaapan. Kay dilit tama siyang mo understand. Magkainom gani ako bunalan. Si upang akong dalunggan. Sa dalaga ako mo tameng. O dayon ako kiring-kiring. Si Inday masyo kong mamates. Musa-musap ako parayik. Labangan nila ako kasaba. Usahay makadawat usapa. Why angay kuno ako kay bata. May gatas pa puno ang akong baba. Sinanay ko maoy na kaapan. Kay dili ka mao siya mo understand. Makainom gani ako unalan. Lusing pang akong dalunggan. Mabirsos bata. Pagpili asa ka. Kung malapiyo mo ang bumatay sa kwarta, basig mapas mo ka. Inam sa kasing-kasing, naglumlum ang gugma. Sa bulsak pitaka nagburot sa bangkwarta, pagpili asa ka. Versus bata. Versus bata. Oh, bibing ka po. Ang trato kong nasigura, bukod
kalibutan nga dalaga. Iya ko ipangunana kung ako mga saba. Ako siyang isaaran sa liwas ko sa pistahan. Igugudas ko, mudas ko pa ang kabaw o baka. Busa ang tigas sa kuran, magkakalang unaka. Minsan sa nalayon pa, magtibok-tibok lang unaka. Busa ang tigas sa kuran, ang matuod sa luma. Kay maong inisilbi una-una. Paglabay sa unong tahunan, bida ko ang iyang biyahan. Abi ko o bidautan, magsusikay bataman. Sa kakulba o tanipay, ako unta siyang biyaan. Apalan kuma, bawi naghari, nagpakasal na lang. Busa ang sa ulan, magpagdaray na una ka. Mintas ang nalayo pa, busa ang bigat sa kura, ang mag-uot ng lupa. Kay maong inisilbi una-una. Kay maong inisilbi una-una. Ate, ako sama. Kaya na po. Bring nyo. Mga taong Bisaya. Go! Ang lawas ko nagaluya sa pagkaon, wa ko'y gana. Pag-isunod sa eskwela, turning up sa minded ka. Okay. Alabaya, magbantay ka. Kay tingali, naunsa ka. Na tibaan nga. Na-in love ka. Beautiful. Kumain love ka, wonderful. Kabiris. Kumain love, isang pangit. Kung ana ay nagpusit, mapangabot, mapamakit. Kasing-kasing, lagi kurit. Muhilat ka sa kasakit. Halabaya, magbantay ka. Kana timaan na in love ka. Kana timaan na. Nahigugma. Nahigugma. Dahil mo rin.